hi guys! For today's video is nagbalik na po ta! Yes! Kauban din ako si... Kauban din ako si Kingdong. So, nagbabalik ang maganda. Di joke lang. Okay lang na. So, nga dong. Kadugay. What's up guys and welcome back to our Ay, nag-ano pa dun. Ah! Watay pangoy! Sige, padayon dong. Years later, so A few minutes. Oh no, wait na. Hi, dong, hi. Ay, pagsaba ha. Hala, naon sa mangka. Hala, dong, libat lagi kay ka. Libat di dito ka kita. Ay, basta what if day, wala na record. Wala. Counting. Ay, naday. Asa man kaya ko bilin? Hoy, dali na. Come on. Asa day ka? Ikaw, sige, ikaw una ka. Ikaw may... Dito ka sa tikas ka, ang tayo naka-load. Ay. Dong, paguna na. Tama, itong kwaon, kaning mata, oh. Tapos ng bag. Asa man, asa ka? Uy, nanak ko, ako na. Hala dong, nakuha na akong mata. Pangwag mata. Wala, aswang dari dong. Pagdulo, nagkakuha ko, hindi man, kabagahan naman yung buhangan nila. Ansa'y number dong. Hala, dong, dili lagi ko kasaka. Di pagulat na sa kuha, balak ka. Uyak. Balak ka. Nang kuha, mabagha ka ng mga coins. Dong, dili gina ko mag... Ay, pinduton man dahil bulok. Pinutan ng ice para makita ni mo ahang kalaban. Uy, nay. Unsa to dong? Nakasi sa imong duli pag min. Pag turbo na magdagan. Pero kung tapat. Dong, asa ka? Sabay na lang tanduha. Mahagani ka. Oh, na ako sa mong likod. Oh, ang mata. Ay nasa sa taas. Nagani sa taas. Ay, Likod. uy. Nako sa mong likod. Napod kag kwak-kwak. Te, kadlok. Nagdali. Dali. Ano ba yan? Kuha ka ko. Nagdali ba? Uy! Ay pag-abri-abri yung blower diri oy. Ala. Unsa dong? Ay, Hala, kidlat. Hala. Kami wala na sa makita ng video sa mga. Unsa to? Hala. Okay guys, dalian. Ano tong piling ko pato na siya? Dong! Ay, pibilin! Tapi kaya kita ka. Bisit ka. Oy, tanawa sa nakas. Asa. Nana siya. Ali, let's go. Bisit ka. Asa man ka? Dali. Nagdali. Ay, nalibog diri sa tatas sa diri. Asa day ka? Makalibat pud ka. Diri on. Nagdali. Ay! Oh, nanagang. Nana dong! Dagan! Dong! Dong! Di na siya magkuhan? Di siya magsulod? Ano, kuang mata. Ano yung mata? Nakoy mata dong! Atbang kaportahan. Nakoy mata. Galit mo, mamatay ka na. Bullshit. Asa man na siya? Ay, nasa sa taas ka. Okay, let's go. We are safe now. Sige, una na. Huwag una. Diri. Bayot. Nakaoy. Hoy, nako sa mong likod. Nasa dong. Hindi mo na siya makatulong sa bahay ko. Uy! Shit ka. Uy! Ala, sinan. Bang. Dali, good ma. Dong, unsa man ni uy? Unsa man ning gamino? Dong, asa naman ka? Ay, mag-init sa ko. Ay, nasa sa kuan. Mag-campfire ta. Dali. Uy, unsa man ni? Alin, oy, wala. Ay! Pamati ko, naidala ko. Dong, tanawa. Kani? Nang Nike. Cake? Kaning na cake? Kaning cake? Sige, asa naman ka? Tanawa, good. Ay, nako dali on. Tanawa gani ang aswang. Ay, wala pa man kay mata. Kita, pagtama ko. Wow, gikan ako dadong. Bila na imong bagang. Wala ko'y bag. Patis na. Ang ito Uy, drawer. unsang bag uy, buang. Mabri ni mong drawer. Dili. Abla daw. Karang naay siga-siga nga drawer lang. Ay, dili oh. Wala man. Wala naman. Mapod ka. Asa man ka dong uy? Kalagot pud ka. Wala ko yung nakakita ng mata. Wala? Walang sana. Nakay matagang. Wala. Ala siya na. Ay! Tabang! Musulod na siya dong? Oy, ay. Nung sa mangka. Ay,
bangay ratas puntahan. Dali akay nanaw niya. Ah! Wah, dali aswang. Ay, Dong, uy! Abi ko aswang. Dong, amang ka! Nanaw ko sa car highway. Asa ka? Go. Bullshit. Pagawat dito sa portahan, dito magtago. Oy, dali. Come on, baby. Gikan ako dadong. Hala, nana siya! Ay, isa rin. Ay, oy, pakatabod mo mata. Siyang. Gusto ni siya dong. Tik gang, tik. Hi! Long time no see! Balik ka pala itong kuwan ay pagkarong gang kani ka maabri naman eh. Uy, ako pa. Awada, malas kay ka. Wow, namin pa ang dam. Hala na. Dong, na ako'y nakita. Upupat man day 6 man day dok nakita gay na. Kaud na. Ana day na. Sige daw, magkita. Tanaw na to sa bulak. Basi na yung matago. Ang itag mata. Importante ng mata para. Ay, pag magsiga day siya dong. Ang mata. Ako ani. Pag magsiga day siya dong. Wala na yung mata. Uy! Bullshit. Ako na! Uy, bulay! Wala na taga. Uy, ayaw po dong. Dili pa yan naman. Ay, kung mahalata ni mo kung magsiga-siga na dong. Kung ay kuan. Maglinog. Maglinog. Ay, balik man ko oy amaw. Anak ko oy. Unsa ni? Uy, na-parcel dong. Magpalit ka? Dili ay kuan na. Ay. Parcel guro na sa mga ulo. Ilan na yung matagang? Uy, naay mata dong. Di, buta man ka, uy. Wala, buta ka, uy. Ambut. Wala may ako ah. Lord, wala yung mata. Yes. Eh, nakatuan ako. Gwapa jud ko dong. Gold. Oh, lagi. Uy, asa man ka? Halang TV. Kawato na to. Wala ka bang nana siya? Wala, uy. Nana siya dong. Halap! Uy, namatay lagi ka dong. Ay, kumamatay pod ka. Pangit ni mo dong. Ikik na nin ako dong. Hi, long time no see. Namatay dahil kagay na oh. Hi, kamusta? Kamusta dong? Kamusta? Ay, kuha na ano. Patay ka sa ko. Oh, mare lang may ko sa bayan mo. Dali, let's. Go. Mami. Hala, di lagi ko kakuha. Uy, wala na yung unod. Mapwede eh. Lami man no. Lami. Wala di kay pili-pili ka na. Ay. Kabang. Dong, halina. Ay, gibilin, manday ko ni mo. Ikaw ang pili oy. idol, oy. Gagawin mo katawa. Dili na pagtawa. Uy, akaman ka diri oh. Buang ka? Ah! Uy, go. Oo na. Asa man ka dong? Kapag abri-abri kayo magkaon sa sabi. Ay, sige. Ay, basi, mapindot na ako ha. Tanawa ba di wala naka-record ba? Ang gani. Wait. Wala na. Ay, sige, okay na. Wala na. Dali na gawas na. Hala! Okay na siya sa ubos gang. Nakay mata dong. Hamang ka. Haka! Nadre oy, nagtuba-tuba kag lakaw. Dali. Ikaw una. Uy, asa man ka, dali. Oy, naku diri ona mangwa. Hoy! Wala na lagi na diha. Ay, diri buta ka. Wala, uy, buang. Oh, nagpila na ang bag nimo. Duha. Dali. Ah, nakali na. Uy, buta. Asa siya dong? Ayaw na yung mata ko ani. Hoy, muna na. Buta man ka. Dugangan na yung mata. Ulaw ko. Nagsulat ako! Gasyong. Anong tani boy? Yati kadlo po doy. Ay, matagang iwanan ning matagang wala. Ah, sige. Sige. Dali na kay. Tama-tama dong imong mata na kay Sir Day. Sa paggawa sa tanaw sa na yung mata. Na wala kay mata? Wala rin maturukan. Oh. Abriala. Buang buya ba? Sige dali nag Nagkisa may naglock. Sheila. Ni si Abdul ay sikol. Dali na. Paguna. Abdul. Ala dong, na siya dong. Na siya pagdali. Yayan mudagan oy. Ikaw man. Yak imong mata o tanaw gud na asa man ka nagtan-aw. Ina nakasulod na si Christine. Nakasuyop. Adik man ka dong oy. Diri no sa ban nga Abdul. Dong nasa sa taas. Ay. Oh, nasa taas. Saka-saka na pud mo dili magdagan na pud mo. Dong. Dong. Ay naman siya sa taas. Nagali sa taas dali na. Wait lang. Kadlok lagi ni. Nalusa. Ikaw nagang. Diri o taka. Ay. Ato diri. Asa? Diri ta. Sa ubos na dong. Ayo oy. Magun sa di. Naman siya sa taas. Sure. Oh. Wala. Dong.
Ay! Kidlat ahas siya. Ang pagbantay sa uban. Bagdagan! Wala pagani, okay. Dagan ka pagtago. Ay! Wala pa gani, OA. Ay! Na! Ah! Namatay ka dong? Ay, nasa kan? Nasa hagdanan. Ay, sa ano? Tanawal daw dong. Unsa na, boss? Okay. Ala, naglag. Tanaw daw siya dong. So, guys, I stop the eye. For 1 year, guys. Mm. Buwan na, guys. Dong, sige, good, sige. Sige. Sige, dong. Dong, sige. Kuhaan, pag mata. Pagbangon na. Okay na siya sa taas ka. Pag hinahinay tawon. Sa taas pa ni? Sa taas. Ay, sa ubos. Dali na. Pinabuang na siya ay. Dong. Ay, di ba sabitan mo niya? Dili, uy. Ay, dili, oy. Ay, dili, oh. Lagay, tisi, dili. Oy, pagtarong-tarong. Good person na may poke. Wala. Guys, nagsalat din. Dili, uy, dili. Dili. Naman na itong nonchalant. Kagay na pa. Let's go, ulat ni kay Lexilo. Ay! Kabalon ako. Ay, na. Buang. Where is the Lexilo? Tabang-tabang sa bilang. Uy, insa ni? Okay guys, guys, nasi gusto mo masali guys, comment Na, down comment below. below. Dong, pa-music dong. Aha. Tan, tadadan. O, pag-pa-music. Bunuon to. Ay, na lang, day. Dagan na pa. Dagan! Nasa kang dagan, dong. Dire. Sa pikas ka bang? Ay, buwang naman, di ka da. Sa pikas ka? Hello, night. Dire, selectioner na. Buwang na. Wala mong kumasudlanin. Tai man ni. Ay, nay, tai. Rat poison. Unsa man ni, uy? Sprinkle na dul. Dong, pila na imong bag. Wala, selectioner na sa ubos. Magyapon. Di ba yung sprinkle? Di ba pala mata pa? Di ba ganun sa mata pa? Pero, ako ni mata dun. Dapat sa wedding si Mabang na. Pero si Mabang. Hoy, dagan! Piskot! Ay, Nasya, dong! Nasya! Wala siya, kimiyan bita na pamunti. Wow. Dong, asa ka? Tawag sa printing. Uy, gasyong! Hinasa naman ko nalagpo. Nagbalik dapat ko dati dong kung pa-music good. Ang lalag. Dapat bahay na tayo. Asa ka? Nya, asa na siya? Asa na siya dong? Ambot lang. Tanawa! May mata si Abdul. Bakit mata, Dol? Oo, ikaw. Ah. Dalawa. Butuyo ko sa boots. Dito yata ni sa taas. Itong ikaduha, good. Asa ka? Pinari ko. Ay, Dali. dali, asa ka? Dali. Ikaw kalagot. Sa taas siya, uy. Naog ta sa ubos. Okay, konti mo Adrigan. Ay, konti Adrigan. Gimana na? Nasa washing. Ala! Buwang ka. Ka-UA. Kahit na itong prank, guys. Duran! Ay, naku. Dito ka, ma. Gusto kang tingog. Ate ko. Dili ka, dili. Gusto na kong tingog. Dili pag singgit. Dili ka na. Masumbahin dito niliyan. Pak. Ma, alam niyo? Pak. Gang, kulang na lang to ha. Asa ka? Amot ka kaan ko. Uy, napa siya. Kung ikay. Akin, dito ka sa puso. Niyag mamatay ka? Leksilon, nagulat yung leksilon. Asa? Ala, uy. Flashman pa na ni leksilon kung elementary pa rin. Ay, wow. Ato ang elementary ay kay elementary Amerika o so Russia kay ang So, tanong ko guys. sa silor dito. Eh. Di mata nga kamo dun. Ay! Nya dong, asa siya? What are you doing?
Wala siya yung mata? Doyan mo dumi. Nah, gitu siya. Ay! Busit mang kaduloy. Ikapit ba yung mga duloy? Asang ubos dong? Dili, agi. Nasa man? Follow me just. Oh, sige! Gago! Ay, lalaki mata. Ay, yung mata mo yan. Ayaw na, hindi na kailangan ng mata. Sa ubos dong, dagan kayong bag. Dito kaya ang bili na bang sa ubos. Ubos ka, pero naman mata sumabang. Uy, gasig alam, naponder na yun noon. Malibos lang sa ang bisita. Ay, na may Diyos ka lang kayo. Talagang nyo, ay, dili ko na mo. Asan ni sa taas? Ni dali na dong, kawas ta. Where are they? Dong! Sudah siya Gawas ta. CR. CR eh. Dong! Ay. Ay! Kapit bahay lang data. Dali na! Uy! Ala, nakasabot pa din ang buwang ko. Dali na, pagdali! Dali na. Ikaw man akong giulat. Buwang ka. Ikay. Ay, akin! Ulo. Batik ka ginawo. Gamay ko agtang. Visit ka. Where are you, Letilor? Letilor? Hello, baby. Ay! Run! Ay! Ayun, magdi siya magbukod sa kuha. Ay! Yan nga, nakalangbit ka. Asan ako? Nawala na ko dong. Namamatay kang kayo. Diyan na ito ang Uy, asa ko? Gasyo. Ay. Ikita ko mga madam. Ka dong! Ako dali sa katong na ay printer. Ako nasa musican go. Tong na music. Gi-open mo dong. Ah, kapit bahay na ta. Ay. Magwat akong mata no. Unsay kapitbahay? Wala man gani ka? Dali ako eh. Bulay. Uy, nasya. Gag. Kasi nga kayo na. Gatingog iyang kaan. Gasyo. Ay, oh, nagdako sa upo. Buang makadong uy. Tapos sakit. Ay, sakit ka dito. Buang anak ka na ka sa ubos. Ay, sa taas. Nang sa taas. Anak ka sa ubos. Taas, mabuti siya. Maglako na sa ubus. Ay, buang mga ka uy. Uy. Kasi may mga ko dito. Wala ko ah. Ay, post na lang din ako. So, nagbalik na po me. Sayang nga to eh. Wala ka nagkusog-ilog sa dama. Nagkusog na. Ambot na. Uy! Wala ka ninunam. Kailangan ito. Ay, dako po dog nawong. Sabi, dako diro. Agay ka dong. Pornhub. Nabuak na yun noon. Wala yung sa record. Wala ah. Hindi, mata uy, buang. Ah, ayaw na. Hindi ako pa nagulang. Ang gawas na kagang. Asa ko? Brama, masinggit ko. Ay! Gagandong! Gagandong! Pangita pa ni mo side view eh. Oh, ikaw to. Maayon yung tingkang sa guys. Pangita na uy, kadako sa nawong. Dako ang mata uy. Kasi ang ginatanong sa puka ba? Mawala pa ka. Sige. Sige. Hoy, kadlo ka, maring ulo, oy. Sige, buwang guys. Agi lang, te. Agi lang, wamin hadlok. Nonchalant ni Bayi. Nonchalant ni Bayi. Bayi. Okay, kung pinday mo gusto magbula, wait up, guys. Uy, duha lang man, di ba? Duha lang? Naka-join? Dili, upat. Sure, uy. Comment down below, guys. Ay na, uy. Oh, napa siya. Wow! Ugapa, ani? Dayoy, iwa ka kita. Tama, Letilor. Letilor ka. Hindi ako kung... Letilor, yaw. Bakit anak, itika ka? Mabuto na kasi natin yung ulo. La-la-la-la-la. Nasa ka umos ato sa taas. Aligang, taas, aligang. Magdali dong, bula. Ay, bula. Ay, siya. I-open na yun dong. Diba, panto? Kasi magsinggit ko, may good lang ulo.
May uy. Ay, buang maunan dito ni Abdul kalagot. Yan, pilay mong bag. Ang buot pila. So, Uy, nasya. Nang mata dong. Gasyong. Sa taas dong. Wala. Sa taas ka? bukas. Sunod dire. Ah, mangka. Ay, kalayo. Wala na yung nagbilin. Ali, puto na rin ako ni o. Wow, line up of them. Wow! Sige daw, pila daw. Imo man dong. Dong, ikaw man eh. Ay, ka nagboy na na. Ay, Wow, ikaw na. Ikaw at hala. Hala sa. Ay, itong kaglubot. Ay, bubo ka na. Gani, da balik ta. Sige, ikaw na. Bubo ba ni? Ay, saka siya, bubo dito ka. Dali, bali, dali. Ay, malinapay gamit dire. Wala na dong, buta man ka, uy. Ay, nanata sa bubo ka. Pagdali. Eh, Welcome to my vlog. what's up guys and welcome back. Ano na? Oy, dahil laga. Hello. Ano ko? Ah, Uy, mata. mahadlok man. Mata. Piling ko mahadlok yata. Pag... Mata. Ito doon niya ang mata. Dong, ka dong. Oh, Maynila. Wala ka. Ay. Uy, nag-unsa ka, uy. Uy, na yung mata, oh. Aha. Uy, bala ka na. Na, uy. Di ba, ma? Uy. I need key. Nasa mo? The key, where is Fine. the fucking key? Agi. Uy, Uy. where is the fucking key? Okay. Ma, ano lang? Kung saan ang key? Wow, tandaan. Ah! Ala! Where is that? Asa ka? Where is that? Where is that? Wala yung isda. Wala. Kulang na lang duha, dong. Hirapan niya ba sa taas? Bugo ragod kahit ka, hindi ka ba mangita, bugo aka. Bugo pud ka, makakita. Nang iti naman di akong kuan no? Sa taas ta, dong. Hindi na. Mangita kan susi para makuha tong kuan. Ay, sa taas. Uy! Run! Ah, sa uy. Ranke! Nasa dong. Ay, naku! Ay! Magdali! Magdali! Na, ayan, nasa na ka. Wala. Dang ado ang taas kang kaya ang susi. Dong, asa ko nawala ko. Uy, gasyong. Wait lang. Ay, buang. Sa taas siya. Tanawa daw, dong. Sa taas siya. Wala ko'y mata. Ay, Tasha. ay, sa taas. Sa taas na, no? Asa ka, uy. Kalit-kalit lang ka. Kalit-kalit lang, mga kadong. Uy! Hali ka. Asa man ka? Nakita man ti kagay na. Nawala man kagalit. I need to found the eye. Unsay pound? Find. Uy! Where are you? I don't. Unsa man kadong, uy? Hali ka. Inabay sa ito yan. Asa? To? Asa ko taas ba? Oy, To taas. Oy, nadiri. Ay, ara o taas. Bugo. Asa di? Ay! Taas oh. Asa tatay ka tong pan bag? Wala, bugo ako na. Okay lang, kay say man ta. Dali na. Ang kay dong, dili kay kuan ko susi. Ay! Nakita na nago. Where? Unsay where ka da? Bobo. Dito Oh, tayo. yeah. Bantay lang dong. Patay lang. Naglinog. Bano las bang. Ano na? Bismillah. Mati ko dito. Awag. Ang tagbang. Oy, Ran. Bum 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 bum. Gumana sa nato. Tawag. Together gang, ana ni sa ikaduhang gang. Unsay ikadua? Tana sa Kuya, gang. asa man ka? O tara sa tag-ad. Yan, nakita mo?
Nga naman. Oo, sa likod. Oh, pinakagwapuan. Tay? Wag ko kita, kay pangit ka. Asa siya? Asan ni banda? Sa ikan yata, taas man yata ni Dong. Taas. Halina, sa taas ta. Taas na siya. Ila, di kay mata. Dali. Ay, pagbulag Dong. Ay, pagkwansa ko, bullshit ka. Halika. Dali, asa man ka? Sige, magagtanaw sa kuan. Kagwapa na ako. Di tita. Tatawad ka na. Di na. Ay, naku, naunsa ka Dong. Hindi na, magdagan. Where are you? Mapilsap na ko eh. Shit ako, hagbatan mo Dong eh. Di ba kakita? Dali, taka na ta sa taas. Ay, so. Nahog siya. Baba siya, baba Ayaw siya, Dong, Dong. ayaw Dong. Buga siya eh. Siyong niya lang taon. Napod kay Kokok Dong. O, kana ay, itong kayo. Nasya Dong. Sa mga kaoy. Nasya. Oy, dugay kayo. Nasya. Ayaw naman ko'y mata. Ay, Ikaw. Okay, let's go guys. Nanang gwapo sa tanan. uy, play agad lagi ni. Disconnected lagi ni ay. Yuwing. Yun sa mga kaoy. Ano naman? Wala lagi, you win daw naman ta. Dahil akong load gang ay wifi. Wala na kay wifi. O, baga kay siyag na yung lagot. Kasagaran mo sa mga bata. Daog naman ta. So- So, mauna to guys, mag-part 2 na mi. Wifi guys. Luoy kayo. Gitawag na po ko kalagot. Bye! Salamat sa pagdanot ko. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Ah! Dagan pagyawid dong. Maguli na to.